back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. Nakoy laing nindot nga nahunan. Ha? Unsa man? May tungod sa paagi kung unsaon yun nato nga makuha ang mga bulawan. Bangag sa O ilong. kamon, unsa man ang imong nahunaw na antor? Sige, sultihiday ko aron ato ng buhaton dayon. Ingon ini siyo. Mauni ang sunod na tong buhaton. Ala, katriling, ing. Bertudaso. Bertudaso. Sige, Tor, maminaw ko. Oh, come on. Bangag sa ilong. Dali. Dayon din do. Dayon. Salamat ito. Lingkod sa Salamat. Kadiyot ha. Ako ang tawgon si Mirasol ha. Salamat kaya tito. Pero iyon na. Sa di pa ko malimot. Doon na di ko'y pangutanan nimo. Ha? Unsa man na tito? Kuan kanang wa ba mo mag-away ni Mirasol ining mga miaging adlaw? Ha? Kuan, wa man tito. Mao ba? Pero wa man lagi ka makasuroy og duha ka adlaw din eh. Kuan tito. Mao lagi. Nabisi ko sa akong mga negosyo. Mao ba? Kumusta man ito itong kaso ninyo sa Villa Casa? Kuan tito. Wala problema. Mao ba? Nga sa ato pa, nabawi na ninyo ang giangkon sa mga Valdez? Maura na sa mga angkon-angkon. Mayor na sa mga angkon-angkon ng mga Valdez, pero wala sila ikamapatuod dito. Oy. Pero wala tayo ang kabalakan, may tungod ana, tito. Maayo kung mao. Bueno. Pabuta diha din do kay ako nang sakon si Mirasol sa iyang kwarto. Sige. Salamat, tito. Nganong ni Aka? Meron. Sa ilo ako. Giyang ko na ko ang akong dakong sayo. Wa ko magkinahanglan sa imong pasaylo dito. Dili na ako mag-usik pag panahon nimo. Pahawa din og ayaw na pagbalik pa hangtod sa hangtod. Pero Magpasalamat ka din do. Nga wa ko musulti sa akong pamilya sa imong gibuhat diri nako. Maong muhangyo lang gyud ko nimo. Ayaw na pagbalik din og kalimtin ako sa dayon. di nagiday ko nimo mapasaylo, Mir. Mapasaylo lang tika. Kung dili na ka mobalik din Pero Usbo na ako, lakaw na din to. Kay kung dili, akong sultihan sila sa tatay og nanay sa imong gibuhat diri nako. Bueno. Sige. Mulakaw na ko. Pero manghinaot yapon ko, Mir, nga imo kong mapasaylo. Ayaw na pagtagag storya, be. Lakaw na. Og ayaw na pagbalik pa din, Sige. Arin ako. Asa man di ay si Mirasol Rimeng. Ambot lang tay, murag milakaw man to. O niya ang iyang bisita. Kinsang bisita tay? Sa palain, si Dindo. Aw dini des dindo? Masinog ng lakaw sila tay. Ay, imposibleng milakaw nga na amang kotse ni Mirasol diya. Tay. Mirasol, naaraman lang ka. Hain may imong bisita. May pauli na tay. Ganihara. Ha? Ganihara nga. Bako pa kayo bilang istoryado. Ikaw ha? Stoy, Mirasol. Unsa maghihinungdan nga naglikay mangyog kang Dindo? Wa na ko'y panahon niya, tay. Mo-concentrate na lang ko sa atong mga negosyo. Pero Mirasol... Tay, dili na nato lalisan ang mga dili importanteng butang. Ming, kuyog ta na. Asa man ta Mir? Mudagot ko sa simbahan. Karon dayon? Hapon na baya? Di lang ta magdugay dito, good. Mubalik lang dayon ta. Aw, sige, mag-iis lang ko kadiyot.
Murag wa na gyoy esperansa. Unsa bay wa na esperansa dire? Si Mirasol og si Dindo. Murag wa na gi esperansa. Uy, Wa na'y pruhan nga magkabalik pa sila. uy. Anong nakaingon ka man, ana? Tungod sa imong anak nga naglikay na ni Dindo. Aw. Ay, kita. Naguol man tuod tas nahitabo nila, no, dire. Ang guol ko eh. Pero sila rin nasayod sa tanan kung nganong nisangko gyud og ingon ana ang ilang relasyon karon. Ay, giabot yung kong tumang kaluoy og konsensya ni Dindo, tintay. Nahibaw ta. Nga di perfectos Dindo. Apan nasayod sabta nga dako gyud kaayo ang iyang respeto ug pagtahod sa atong pamilya. Ilabi na gyud Mirasol. Nga tinud-anay gyud niya nga pinangga. Tinuod na, Jer. Pero unsaon taman, desisyon mo na nila. Sa akong naobserbahan, murag ang atong anak maoy dunay problema. Ay. Ayaw lang sa dayon paghukom, Jer. Naam ko'y mindset. Si panghambog ang mindset. Ako tintay. Di man ko mukonsenter kung makita na ko nga dunay sayop ang atong mga anak. Kung doon na sila sayop, kinahanglan nga ato silang pitulon. Mindset ba? Sultihan sila sa ilang sayop. Ay, mauman gani. Pero wa man takibaw kung kinsisadaan gud nila. Ang man sad umudiritso kag pangasaba nga wa takibaw kung kinsay nasayop nila. Mindset ba, mindset? Nasa kay mindset. Ikaw rin Basta, sa akong paminaw tintay, kung wa ko masayop, si Mirasol. Si Mirasol gyud diferensyada sa ilang relasyon ni Dindo. Kumusta naman mo, Mer? Ming? Okay na, Lucio. Gikan ming nanagkot diha. Asan ba si Paolo, Lucio? Di naman to, ganina, Ming. Ako itong gipangita, kalit man lang kawa. Oh, come on. Lucio, doon na lang ko ipangutanan ni mo ba? Unsa man, Mer? Dugay na bakit mong nagkaoban anang Toribio? Kisagay to review, Mer. Ay si Paulo, good. Toribio man tinud anang pangahan anak niya. Oh, to review di ay iyang tinud-an ng pangan? Doon na si asawa nga ginganlan ko noog Memang Diltil, alias Budiday. Oh, mao pa? Karon lang ko na ibaw, anak. Pero, unsa gyud ka tinuod, Lucio, nga daghan man kuno na siya og kaso sa ila. Sa tinuod lang, Mer. The truth will set you free. Sa akong naibawaan, badlungon ginas Paulo. Pero dugay na siyang nagbago. New life, new life. Unya, daghan man kuno na siya gipang biktima nga mga tao nga iyang gipang ilad. Oo, kaniadto. That was long time ago. Pero nasulbad naman ang mga kaso anak niya, Mer. Kay, gitabangan man na siya ni Budiday. Budidayais, help her. Tinuod ba nga mas maguwang pa niya ang iyang asawa? Oo. Maguwang lang niya o gamay, Unya, nganong ni ama na siya dinhi nga naaman ka din na siya pamilya? Gusto man yun ni si Paulo Mer nga muserbisyo siya sa simbahan. Service in simbahanais. Aw, lain po tingali na nga issue. Kung tinud-anay siya mo serbisyo sa simbahan, kinahanglan nga mobalik sa gyud siya siyang pamilya. May mga anak ba sila, Lucio? Sa akong naibawaan, murag wa. Kaluoy po sa babae nga iyan ang pasagdan, no? Og di na niya tagdon. Actually, Mer, eventually, physically, namay bugat nga rason kung nga gihimo ni Paulo ang tanan. Unsa man ko bugat nga rason? Okay man. Murag, dili ko kahatag ni mo sa tanang detalye ani Mer. Pero mas mayo nga si Paulo yun mismo ang muistorya ni mo. Muistoryohanais. Ang gusto na kong mahimamat, ang iyang asawa, si Budiday. Maganian man na din eh. Asang nilang kumuha ni din eh. Ako unyang inon na rin magkakahimamat. Gid mo Mer, magkahimamat mo. Sige. Taxi lang unya ko, Lucio, ha, kung muanis Budiday. Aron magkaistorya mi kung unsa gyud na ang pagkatao ni Toribio. To review, magyud kahadaay ng iyang pangan. O di,
Dili na nato siya tawag kong Paulo. Yun na, katong imong number mer, katong ang tumoy 535. Mao to, mao. Tingaling narambol, mao gyud 535. 535. Okay. Nara ninyo, Mingkon, unsay inyong gustong itawag niya, ha? Basta kay, naanan maguko og Paulo, kay kami magoy pirming magkuyog niya. Unya, Paulo gyud ako itawag niya. Aw, mas maayo ginang tawgo nato siya si ang tinud-anay nga pangan. Dili na Paulo. Toribyo na kyud. Ngano naman siya ng iro diri nga perti mang pamaghot ana. Ay, ambot anang iroa oy. Di ta makasabot na niya. Bisag mo'y tao la. Saba kayo. Magsipamaghot. So ay ko paghot basig makasinabot mo. Ay lang sa ka-mindset pa mindset. Ay, li ako no sloyobi kay basig og unsa na nakita ana niya. Ay, bawo na ko na. Nanadiri ay mindset ay. Saman, Naatingali iring. Nairing ba usahay ba nga makitaan? Iyam gyud paghuton. ay baya ng iro Kung makapaghot no, mura mag nakakitag diingon nato. Isgot nag-iro no. Oh, iro may atong gisutan. Ay, bisag din oy. Ko ng iro. Unsa man kanang pala itang isuli misgot ng iro-iring. Unsa man wa pa mauli sila si Mirasol og si Reming nga hapit na mungitngit. Wa pa man. Ay silingi ng iro. Ba? Ling, iro di mo maglayog na ugod. Basin og maabot na turong taod-taod. Magdungan lang niya tagpanihapon. Ayaw si Kuya. Ay, sige. Humantog pa ni hapon, tintay. Mas mayo siguro nga iro man ko. Unsa man? Mag-unsam ta. Ha? Istorya ta. Unsa may atong istoryahan diri iro na sad. Ha? Mahitungod nila ni Mirasol Dindo. Mayo nang hisgutan unya na nato. Ay ayaw lang una karon diri sige naghisgot ana Sa sunod adlaw na lang gud. Kay lisod na kay ng tandogos Mirasol bahin na ng mga isyu ha. Ay, wag yung ko mahimutang ining kalakiha. Ay Wag yun. da, palabi lang una naglaing adlaw. Ay. Ayaw lang gud una karon diri. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!